Nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Leia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. May kahati pala ako. Dan friend, Aambot. naibaw ko nga nakalitan ka sa imong gibati gikan ako. Ayog ka bala ka, wa ko magdali. Makapaabot ko, handot ka nusa ka maluin ako. Edgar. Naunsa man in taon ka, uy. Kabuutan na ng Edgar, niya wala mo sugta. Ambot pa day, uy. Wa mo ko'y ganas mga lalaki, uy. Pag sure diha, uy. Tumboy ka? Dili man. Ano? Ano dili man mo sugtan si Edgar nga buutan man na siya? Yan na pagkita nga trabaho. Higala ra mo gud akong pagtan-aw niya. Day, ayaw kalimot ha. Nga sa atong mga barkada, ikaw na lang way uyab. Ako pa ni mo, no? Imo nang sugton si Edgar aron makasuway sa kag-uyab, uy. Murag sakto man akong amigada. Ako na lang tuod ang may uyab sa mga barkada. Unsa ka, ano kun? Ako na lang sugton si Edgar. Tinuli ha, imo na kong gisugot. O, Lucky. Ako na kang gisagot. Uyab Abi na ta. nimo, way kabutangan sa kong kalipay karon. Ngayon mo lagi kong gisugot. Basta baya ha. Ayaw lang baya ko binuangi. Uli ha, ako na saan nimo. Nga ikaw rin ang akong mahalon, ug wa na ilain pa. Oh, maayo hinuon nga. Imo nang gisugot si Edgar, day. Ako lang gisuwayan day, uy, kun. Mo-work bang among relasyon? Nganong dili man, uy. Ngay kapila naman tika sulti, nga buutan lagi na si Edgar. Maminaw lang tayo ni day. Be, manglaal ka na? Oh, be? Oh, mo rin gusto na ko nga atong tawganay. Be, okay ra nimo? Okay naman. Abi na ko, di ka ganahan. Okay ra ko, uy. Lain sa kaayo ko, wate call sign. Anya, uyab good ka. Mao gyud. Unya unsa man? Di ka busy kay manglaal na. Oh, sige. Maglaag ta. Noon sa man ko, ganun dili man ko malipayan o ba ni Edgar? Be, okay ra ka? Ha? Okay na, be. Ganiyar mo ka nga, wait, tingog-tingog diha. Unsa man, nalingaw ra ka sa atong daag, ha? Elingaw ako, be, uy. Medyo kapoy lang o gusto na sa ko mapauli. Oh, sige. Mamauli na ta kay napara ba tayo duty ugma. Unsa? Dili ka malipayon sa inyong relasyon ni Edgar? O, day. Hala, uy. Naunsa man ka, day, uy. Hamot ba, day, uy? Dili naman tingali ko mabati, gugma. Unsa? Be, unsa rin mong tuyo na ako nga ni chat man ka nga makikita na ako ron. Be, unsa rin tuyo ni mo, ha? Hulo nga na pagtawagin mo na ako, be. Kay makigbuwag na ko ni mo. Unsa? Nga naman, may sahab akong nanahimo ni mo nga imong kong buwagan. Uma, Unya nga nang imong kong buwagan, ha? niyan ako ang independensya, Edgar. Tungod kay bisag sa akong buhaton. Bisag sa ako pagtudlong akong kaugalingon. Hangtod kayo wag ginapon ko pabating gugma ni mo. Leah, Mao ka ni tinuod, Edgar. Gisuwayan ta lang kag sugot kay naluoy ko nimo. Bisan pag maabot ang adlaw nga mahigugma ko nimo. Pero unsaon ko man nga wa mo gid mahitabo. Mong sorry. Makigbuwag na ko nimo. Leah. Wa ko'y mahimo, day. Unsaon nga wa mo ko'y kugma niya. Anya, okay ra ka nga, wala kay uyab. Okay ra, day, uy.
Pabuhi naman sa kubag, way laki. Ay, salamat. Nianagid ko sa amo. Kapoy yung adlaw da. Daghan kay mga nagpamanicure. Yan ako matubi. Taod-taod na lang. Mag-Facebook lang muna ako. Uy, hala. Nanawag na din ako si Eric. Sa kay tuyo yung tawahan na ay. Akong tawagan, Bi. Ay, salamat eh. Nakanahon na kang tawag na ko niya. Unsa imong tuyo, uy? Nga nang nanawag ka? Minor ko ni mo. Unsa? Ito eh. Kuhaan ka ng... Hirap sa ato. Mao ba? Kanisa na ka na uli? Ngapon magkira ko na uli. Gikat Manila. Mao ba? Oo. Magkita tabi. Kay... Dugay na gyud kung... Huwag makakita ni mo. Kumusta naman gwapa na kong amiga? Uy! Mao ra gihapon, gwapa gihapon. Ikaw? Aw ni ah. Gwapo gyapon. Asa mo yung mga asawa? Ipalaila sa ko, uy. Asawa ko taon. Uli tao pa uy. Ikaw ha, tingali. Ilan na yung anak mo, ha? Anak ka dyan. Daga pa ko, no? Mau ba? Nga naman. Nagpaabot ka na ako. Unsa? Kapal! Bitaw yan, uy. Imingaw lang ko sa tong buhat sa una ba nga magsigil yung tagaag. Bisa ka sa mo abot, no? Maog yun. Unsaon, nga namiya, manggod ka mo na. Dilagang kag Manila. Ay, ako makabalibad sa akong magguwang, uy. Pag-ingon niya nga, dadoon ko rin sa Manila. Maod di ay. Lagi? Tara. Asa man to? Brehon na ka. Ano, sa'y gusto ni mo? Ay, mo pa ba ipakita na ito balik? Bantay ka ha? Sige, tara! Abi pa na kong mga onra ta. Nagtagay na lagi hinuon ta. Chat-chatan ko gamay ko. Kaya mas mo nindot mo na nga itong storya kung may tagay. Oh, hinuon sad. Imo na ha. Imo. Uy, handang natabi. Nalipong na ba ako? Ano pag inom? Mupauli na lang ko ika. Naparaba ko'y duty, ugma. Sige. Eto di ka. Aron safety ka. Uy, Eric. O sabi kinadaanin mo na ko eh. Dili man niya mong bay. Unya na ka na ako ihatod sa inyo. Okay lang na. Sige. Yan. Saman. Magkaksa ko, may. Sige, nakagakos. O man nakakagakos ganiya pagkita nato. Ay, lahi mo to. Tigantong tao. Magkaksa ko, ha? Mahal ako. Eric. Dihagan ko mo. Sa una ko ganahan mo yang. Pero di lang ko makahimo sa pagsulti ni mo kay close mo kay ta. Pero karon, di na gid ako kaya eh. Hala. Unsa naman ang kabuhan mo ako duga? Ako iklarohon, be. Magpalit ko pregnancy test. Ino ko. Dili. Mabdos ko. Ha? Mabdus ka og si Eric ang amahan? O, day. Nauli naman gud siya. O, mao to. Tagay-tagay niya hangtod. Wa mi makapugong sa mga ugalingon. May nahitabo kita mo. Oo niya, unsa man na ron? Manubag ba siya siyang gibuhat ni mo, ha? Love di ka. Pero Pero unsa?
may kaipon ko sa Manila niya o may usami ka anak. Unsa? Og ako, magunsa naman ako. O, ano balay kwenta ni mong nahitabo na to? Magunsa naman na akong gibabdos, ha? Bata pa mong kayang. Ya, guwapa. Makakita ba galing lalaki nga mas labaw pa na ako. O makadawat ni mo sa imong kahimtang. Salbahis ka? Ikaw lang ko ni pahimuslan? Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Yang usbo na ka, lafti ka. Pero, di ka na ko mahimong piliun. Kay may anak ko nagpaabot sa Manila. Eric! May kahati na ako sa puso mo. Pag-ibig na dinulot ko. Tingali, gaba na ning nahitabo na ako sa akong pagpasakit ni Edgar. Kaya wam ko marugi sa lalaki nga nakapamabdos na ako. Pero nilaom gihapon ko nga abot ang pagbalik ang among Danny Eric. Dinhi na lang ko to. Ug daghang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power sa RMN.